Dugay na apan presko pagihapon ang mga panghitabo o gibuhat sa akong uyuan sa akoa. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuhang libuan ka mga followers. Dugay na unta akong gustong mo share o musulat ni ining imong programa. Apan kanilaging busy kaayo ta kay naaman ko sa abroad. Ikaw gyud ang ako ang ginapaminawan na permi DJ Sam. Tawagan na lang ko sa pangalang Polly. 40 anyos ko o usa ka single mom. Na ako'y tulo ka mga anak DJ Sam. Nagsugod din akong problema dihang 9 anyos pa lang ko. Nangadto manggod mi sa lugar sa akong lolo DJ Sam kay lagi naa daw didto ang kinabuhing dayon nga iyang gitawag. Broken family mi DJ Sam. Bulag na ang akong mama ug papa. Tungod pud lagi kay ang akong amahan paskang tapulana. Alas 8 pa lang sa buntag DJ Sam, tulog na. Unya akong mama ang maugyoy kayod sa trabaho. Siya pa'y magdaro DJ Sam sa uma. Sa laktod nga pagkaistorya, naadto jud mi sa lugar sa akong lolo ug didto mi namuyo. Pero wa mi swerte. Kaya akong lolo di kahatag na magpagkaon kung dili magsige ra man hinuon siyag pamuyboy DJ Sam. Kung mo share man o muhatag sa amua, ginagmay ra gid intawon nga bugas. Maura jud to nga among saksakan og balanghoy DJ Sam para mudaghan pod intawon aron maoy among kanon. Kani akong lolo manggo DJ Sam, sige ko niyag dadon bisan asa ni adtong gamay pa ko. Kuyog na ang akong uyuan nga siguro anaa sa 16 anyos ni adto nga time. Sa dihang gidala ko sa akong lolo sa Zamboanga DJ Sam, didto nako gisugdan og rape sa akong uyuan. Di lang kaisa ha, nausban pa. Iya akong ginapanamastamasan didto pod sa uma sa akong lolo DJ Sam. Kay nagbantay man ming duha sa humayan sa akong lolo. Unya didto mi mga tulog. DJ Sam, nakaanak na lang kog tulo ug dugay na kaayo tong panahona. Pero hangtod karon, labas pagihapon na sa akong panumduman ang tanan. Samot na ako makita na ako akong uyuan na DJ Sam kung mag-anhi diri sa amua nga murag wa na bitoy na hitabo. Walay lain na kahibaw ana DJ Sam. Ako, siya ug ang imuha lang tigpaminaw. Hangtod karon di gihapon ko ka move on. Murag na apabitaw gihapon ang trauma tungod sa gibuhat sa akong uyuan. DJ Sam ug mga viewers nimo unsabay angay na kong buhaton. Palihog tambagi ko ninyo. Kay sigihan ra kog hasol sa akong konsensya. Dagan kayong salamat DJ Sam. Imong follower, Polly.